Sa to'y tubag nato sa Salmo. Ang atong Diyos. Oh, Diyos ka. Nakahinumdum. Ang atong Dios mao ang Dios sa kaluwasan. So dili siya Dios sa kalaglagan, kundi Dios sa kaluwasan. Kining nahitabo ros kalibutan siging gubat tungod ni kay wa na sila maminaw sa Dios. Matod pas unang pagbasa, Roma 8:12 ngadtos 17, si San Pablo iyag yung giklaro, aduna kitay katungdanan apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Lingi ay mong tupad, inakinsay nagmando ro nimo, ang Espiritu Santo o ang tawhanong kinaiya. Pangutan na. Ang tawhanong kinaiya, mga igsoon, ang una gid niyang kinaiya or timaan mao ang self-preservation. Kani yung atong self mao'y atong i-preserve. Naa gani na nimo nga maong paradigm nga imo yung protektahan imong kaugalingon, nagsubay ka sa tawhanong kinaiya. Pareha karon mga kandidato nato or bisan sa atong pagbutar ni karong maong eleksyon, nganong nibutar man ka ng tawhana, suod magud mo yani. Butar ka ng tawhana, migo magud mo yani, kaliwat magud mo yani. Ana, nakatabang ra ba ni nako, di ra ba ko balibaran ani kon muhangyo ko. Self yun, self. Muna mauso sad na kunong ambot wa mako kasuway ana, binayranay ay gitagaan ra ba ko anig dako-dako, mas dako ra ba ni gihatag atong usa ana. Self nga mailhan na nimo kana mga self-centered nga mga tao, kay magsigi ra gid na sila beautify sa ilang self, gikas buhok nari ilagi nang nindoton tanan, ilang balay, ilang uban yan, nindoton gina nila nga di gyud mabati ang ilang self. Mo na siya, mo na karon kanang nagubat ang taga Hamas muatake sa Israel, ang Israel muatake sa ngadto sa mga Hamas ngadto as Gaza, walay pakialam o kinsay nangamatay tungod basta lang matuman ang among self, masunod ang among self. Ano yung makuntutukan? Wala, hinaot untasan nga ang nanagan karon sa politika, sa barangay o sa kuan, dili sa nga akong self, mudagan ko kay bati kaayo kung di na ko opisyal sa barangay. Uy, kahilas gud nimo. Di ka pwede ma-members barangay, gusto gid ka ma-opisyal. Naanad na ra ba ko ani, lain kay paminaon nga di na ko maglingkod sa barangay, apil kas kauwawan diha ug naay mga sayop ng paglingkod sa barangay, ganahan ka mo lingkod diha aron sigihan mo ingos mga tao na naglingkod ay wa gyud kahimo, wa gyud nabuhat. Apil kas problema, di ba? Ni ganahan ka ana, basig ang imo na lang self mo ay nagsulti nimo ana, dili na ang Espiritu Santo, di ba? Labaw na gyud inig resulta, ug ang mapildi magsigig ingon nanikas pabor nikas, dagko magbayad, kwarta may gipalihok, ana ba? Self lang yapon na. Submit o kinsay ni daog atong tabangan, atong suportahan, atong sundon, basta di lang tadados impierno, atong tabangan, di ba? Pero kita din sa Pilipinas ang nidaog sige hagdaot sa napildi, kabyunan sa napildi, dili tahuron sa napildi, kay gusto gid sila nga sila lagi mudaog.
selfish. Mausa na rin nahitabo kuno anang gubat sa Israel ug Gaza. Gamay raman kog nahibaw-an ana, pinaagi ra sad sa pagsigig basa-basa ug paminaw anang mga komentaryo diha sa social media. Ang Israel gusto nga amo ning himuong among nasod, among kaugalingong nasod. Ang kanisa kunong taga Palestina nga kalabi na ng Hamas, di gusto nga dunay kaugalingnan ang Israel. Gusto nila nga mahimo nilang sakop ang Israel. Munang sukad pag-isuna siging gubat kay di lagi mo pwede nga duna mo inyong luna. Mingon sa Israel, kinahanglan laging duna mi luna, taga-imi kay amo ni dinhing lugar. Sa di lagi amo gibong pamatyon basta mo ingon mo nga mangita mo inyong kaugalingnan. Mao sa nay nahitabo sa Russia ug sa Ukraine, di ba? Ang Ukraine gusto nga di lagi may musugot nga under minimo. Ingon sang Russia, under lagi mo nako nga no magtuman mo gusto. Di ko gusto nga mo himo mo inyong kaugalingong soberenya. Ana ba mo na akong nagamay nahibaw-an? Ana bang ambo tinuod ba? Mao man sa ding nahitabo China o Philippines. Ingong China amo lagi ni dinhi, ang Pilipinas amo lagi na dia. Banggaon bitaw da. Di mo patuo, banggaon ta mo. Kay ako lagi na. Ingon sa Pilipinas amo lagi na. Kanabang ato yung self. Sige lingay mong tupad, inawa ka mangangkon sa inyong balay. Ina ko no. Wa ka mangangkon ana inyong balay. Kay karon ra ba kani challenge ni nakos ni Dagas barangay bisag din hilang tasugod San Vicente daghan kay din ni angkon amo ning balay bisag na as kilid karsada amo ning balay unya butangan pag sibay-sibay diri ang kanana ang ilang tindahan nga naa as kilid balay ni kawat nas karsada ay mugsupak ay amo ning balay sa karsada bra amo ning balay nganong day ana patay ta diri inyo ning usbon. Di ba? Nya kamong taga barangay, kamong mahimo unyang barangay officials, makalimpyo mo ana. Moingon imo, di madapa der, butanti ra ba na mga buangon mo. Unsa may mas importante, ang iyang personal o ang publiko? Be, isip mga barangay officials or atong opisyal sa kanini ang gobyerno. Ay may mas importante para ninyo ang public welfare o ang personal welfare? Muingon gani kang personal welfare, gasunod ka sa tawhanong kinaiya. Muingon gani kang public welfare, gasunod ka sa espiritu. Kay si Kristo matud pa niya diri, kamo masuko mo kung akong ayohon ang masakiton sa adlaw ipapahulay. Pero sa inyong personal nga mga baka, mga asno, adlong ipapahulay, inyong badbaran, unya paimnon og tubig. Yan ay 18 na ka tuig nga nag-antos, gipaantos sa yawa, di na to ayuhon. Kanabang maghuna-huna ta ba? Unsay maayo para sa uban, dili lang sa atong kaayuhan. Sige, practice na imong tupad. Na sugod karon pwede na ka mupuyo sa amo gina ing sugod karon pwede na ka mupuyo sa amo sa pasabot ang akong balay pwede gining masudlan og mga way balay mo na ingos Kristo pasudla sa inyong balay ang mga way balay ug malangit na mo di ba welcome strangers usa man na sa atong 7 corporal works of mercy. Welcome strangers. Kita kay kusog man kita mo reject og strangers, gapanindot tas atong balay para mas atong kaugalingon. Ang dili membros balay imo mang i-reject muna ang mga parisiyo gasigig panindot sa ilang kaugalingon pero di sila gusto nga hasulon sa lisod sa uban. Munang gipasagdan lagi na nilang mga masakiton, gipasagdan lagi nilang mga byuda o mga ilong. Wa sila'y gibuhat. Mo bitaw karon inig birthday nako,
60 years old naman ko karong November 24. Kung makaabot ko, di ko maigos bombas gubat. Okay, doon na dere mo gubat din kalit na to. Ang buto ng bomba din ani maigos parokya niya natuog ang pare. Perti pataya. Igo yung nagsigit-sigit ang nidaog ba? Yes, daog ko. Igo, bitas bomba, sagbay lagi mga unods daplin. Ang akong gihuna-huna, ako, Lord, unsaon ako paggamit ang akong birthday, mag-celebrate ko dako kayong celebration para malingaw jud ko nga niabot ko og 60 years old. Ang lamdag sa Ginoo nako ingon siya, i-highlight ng imong 60 panghatag og bugas ngadto sa 60 katag 60 nga mga pamilya. Pasabot 3,600 ka kabus nga pamilya nga way hapit gikaon kanang atong gitawag og category C ug category D sa atong parokya. Ato naman ang gi-categorize ang mga pamilya dinhi. Natay category D, nasa tay category C. Ang A ug B di man na angay hatagan kaning C ug ang D ay mga naglisod ni. Ang pinakalisod ang category D. Nya mo na 60-60. Ang sunod libot-libot ko din daghan man gyud mga balay nga hastang mga atop tarpaulin ra ibutang bungbong mga gisi nga lata na kaing mga plywood ipamutang usay tarpaulin ra ingon na sad ang Ginoo nako nga pagsuway og ayo og balay nga 60 ka buok kana yung pinakaubos nga 60 ka buok balay dinhi sa suod sa imong parokya. Maunay imong i-focus nga celebration sa imong birthday, public welfare. Nya kon do naman sila ihanda nimo kay pakanon kay inig birthday, pasagdi lang ng mga parokyano ug unsa ilang ihanda. Ayan na paghuna-hunaan na. Ana nindot no. Nako nya wa man koy kwarta kay gihurot ko mo ning panghatag. Siya pag slat-slat. Mo na nandoon na natay sitiyo. Kristensiano, Tabornal, Ubod. Adi di ay Christ. Sana? Transforming Union. Tag 100 per slot. So nagbana-bana man ko ani nga moabot ning mga 4 million ang magasto. Ani man ta madak-an aning ayo-ayo aning balay. 40,000 ka slots niya as of yesterday na natayhalin nga 3,926 ka slots. Pakpak. Salamat ninyo nga muuban sa akong paningkamot for public welfare. Ayaw mo pag-celebrate na ako hatag-hatag ang mga gift, mga t-shirt, daghan na kay kong t-shirt dito, sapatos, na okay na kay ko ani, wa pa magisi akong sapatos, kanang mga tualya, ay na lang na, mga cake, so taas na kay kong sugar, mga ice cream, ay na lang na. Ipalit na lang nag-slots, kanang cake nga 500 or 700, pito na ka-slots, di ba? Kanang palit mong t-shirt, tag 2,000, tag 3,000, tag 5,000 pa usahay, pastilan kadaghan na ng slot. 50 na nakaslots ang 5,000. Naasad tayo 60 slot challenge na 6,000 ang worth. Kanay palitan ninyo kay para na sa kayuhan sa publiko. Na, nindot no? Dahil na ba magduka-duka basta mag-explain na ta ni mga slot din ana din mura wa gi interest ba bahala mo diha. Unya sa ato sang holy pads kaning para gihapon ni sa mga retreat sa mga pari karong November 7 to 9 nagbaligya sa tag 100,000 ka slots nga holy pads, tag 100 per slot. As of yesterday, niabot na sa dangatong halin og 87,208 ka slots. Pagpamasan. Pasti lang nindota para gyapon ni sa public welfare. Pero ay kabalaka, dunay mo balik nimo.
nga porting nindutan. Karon nalangay gani kog naog kay nagtubag pa ko sa mga texts. Pipila sa mga text dito nag-ingon, Pader, sa una di gyud ko ganahan mo tagad sa akong igsuon. Murag 10 years naming wa magtingganay. Kay nisuway kog tagad niya, wa man siya mo tagad nako. Naglagot sa ko niya. Mao nang wa na jud ko mo tagad. Pero 3 years na kong sigig palit ni mog slot, Pader. Daghan kay nang hitabo. Akong birthday few days ago, ning kalit og tawag nako ang akong igsuon nga wa na gyud mo tagad nako. Mura ko gibayaw sa langit. Purti gyud na kong lipayan. No? Uy, nga naman wa man mo malipay. Kanindot ana. Sa daghan na kay nahitabo, Pader. Nya purti na kong daghan nag-utang sa una, Pader, daghan kay kog utang, naputos kos utang. Pero karon, Pader, sige kog palit o nimog slot, sige sa kog paminaw nimo nga simplicity, ayaw lang ng kinabuhi. Pastilan, Pader, hurot-hurot na ginakog bayad akong utang. Ana, kay wa naman siya mangandoy ana mga butang akuan. Natigom yang kwarta, sige siyang bayad, hurot-hurot na kunog bayad ang iyang mga utang, lipay kay siya. Anong di man nga pun mumutuo, mangutang gid mo. Nasay usa nga nag-ingon, Pader, 10 years na gid ming siging gamit og contraceptive sa akong bana kay di na gid mi gustong mapun-an among anak. 10 years na ming sige gamit anang mga bisag unsa lang contraceptives. Ni-resolve gyud mi, Pader, sa sige namong paminaw nimo kada gyud adlaw niingon gyud mi sa akong bana, sugod karon din ata magamit og contraceptives. Wa sa ko mangutanag pila edad, basig tag 70 na sa tuilang edad, no? Basta wa na sa tuy kapuslanan tingin contraceptives, basig niabot sa silang 70. Pero mga batanon patingali to kay concern man kay sila sa ilang wa nay additional anak. Karon ko no ingon sila open to life na mi, Father. Nako, salamat gyud kaayo sa inyong pagkuan ani. Siya tungod gyud ni Father sa sige namong paminaw nya sige sad migpalit og slot. Mao ni ang guidance sa Holy Spirit. Mo na ingon si San Pablo, ay lagi mo pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Diyos non yun. Nasa'y mga bata, nig-amin din ako. Ingon din siya nako. Dini, consistent kini sa musulti. Pader, subscribe na biyak ko nimo. Subscriber na biyak ko. Niya nasa'y mo ingon ako, muhongong o galit. Pader, wad na biyak ko magsigig duwa computer. Naku, kanindot, ana, very good. Kanang mo amin diri ba? Nay mo ingon ako. Pader, wad na biyak ko magsigig duwa computer. Gisultihan siguro na sa mga ginikanan. Ingnas, Father, nabuutan na ka, di na ka magduwag computer. Mo report sa, mura kong alsahon mga bata ba, kagmay kayo. Ni ano yung mga hapit na mga tiwas, mga gikuan-kuan. So, salamat kayo, ha? Kining mga buhat nga atong gibuhat din, kining mga slat-slat, kining atong siging upload aning social media, aron makaton ta, unsaon pagsunod ang Diyos nung kinaiya sa mas gibuhat ni Kristo, kanunay yung gahuna-huna unsay kaayuhan sa uban aron makakabot ang tinuod nga kaluwasan.